Brother. Mayong adlaw. Jirkabal, jirkabal la. Kinsa ni Baleo? Kulapo. Oh, Kulapo ni Ah. Kulapo. Idol. Jirkabal la. Ah, kulapo ni. Awa. Mo ambak sa helicopter. Di ko na kamo. Mo ambak sa Aeroplano. O paminaw lang istorya. Ya sige. Kana lang laing taon. Naan ka diri sa Ya sige. Kana lang laing taon. Naan ka diri sa Ako ipabuhat nimo, gusto na ko mabuhat nimo. Ikay tig training sa mga leon dito. Oh, ikay tig training. Ikay tig training sa mga leon. Oh. Leon. Ano yung mga leon ng mga lasang na to? Oh. Okay rin mo. Eh, sugalan na lang ako. Na ako rong gabi na amigo kay pabawon ti ka nga nagkastorya mi ni Jeric Crabal ganina. Jeric Crabal ba katong idol mo ba? Di ba unsa may imong kuan, di ba idol man gani nimo sa mga gubat-gubat? Istorya mi ganina na gyapon siya gikuan nga ako istorya ganina. Kay kabantay man siya nga si Coco Martin ni offer pod. Wa may ayo niyang gi-offer. So ato suwayan ang iyang kuan, manabasig manawag to ron. Kung manawag to ron, imong tubagon lang ha. Magtawagan lang kay Na to basta sayon lang. Sayon lang ang trabaho. Kuan raman god kining nag Bisaya raman siya, dili man siya magtagalog ron. Okay lang. Imo ra okay ra nimo imong tubagon kung manawag ato tawagan ron. Kung tako Lang, basta nala ko yung may bawan nga. Kuan, are las mama. Sige. Mama lang ko. Basta mamahal lang, idol. Gubat. Sugalan ako sila. Sige kay lisod man tong Approve. Barko helicopter di banda ato eh. Kani barog banda pasig kuan. Ato lang kuan manawag to ra. Tubagal lang, tubagal lang, tubagal lang. Jirkabal. Jirkabal, Jirkabal la. Kulapo. Oh, ah, idol. Jirkabal la. Ah, kulapo ni. Oh, pirmi ang imong salida. Pirmi Ay, pa, may pina. reguliton. Paminaw ah. Ambak sa helicopter. Di ko na kamo. Ambak sa Aeroplano. O paminaw lang istorya. Ya sige. Kana lang laing taon. Naan ka diri sa Ya sige. Kana lang laing taon. Naan ka diri sa Lasang. Lasang. Oh, kay ko gubat-gubat ba? Si Jerry Cabal. Si artista. Gubat-gubat lang. Ibig sabihin, Ibig sabihin ko rin siya. Oh, why problema? Ako sugal ko. trabaho. Naitrabaho paminaw. Ano ko sa vlog ni Manoy Chris TV nga may abilidad ka. Abilidad kuno ka. Oh, Na kay nakamuan mi ko kulapo. Oh. Kay kamuan. Ah, na kay nakamuan mi ko kulapo. Oh. Kay kamuan. Ah, Kita siguro sa imong sa kuan. imo pang gingon, dili ka mambak sa helicopter. Oh, dili ka mambak sa helicopter. Ay na kay wa mo kumanad ko taas ka na kuta. Ang ako ipabuhat ni mo mi ko kulapo. Buhat niya. Dili man ka mo ambak sa helicopter, di sa ka mo ambak sa barko. Nya sige kaingon na nimo. Ganahan ka diri sa Lasang. Lasang. Oh, sa mga kalipunan. Oh. Ay lay sakit sa dunggan. Diba, ganahan ka na nga shooting. Oh. O kubat-kubat. Ano na lang. Na ako'y pa shooting nimo. Sunod si Mana, mga Hello. gusto na siguro na buon. Gusto. Na. Adto ta sa Kalasangan. Lasang. Oh, Kalasangan ta. Gusto na na. Imuon ka na kong artista sa akuang pelikula karong umaabot ang gusto poon. Pelikula niya wala gusto. Artista ka. Na unsa may akong kuan. Bina, bina. Artista migo. Ah, sige migo. Karong sunod semana mga gusto na siguro na. Gusto na. Poon, oh. Gusto naman sunod. Shooting migo. Lasangan. Ang ako ipabuhat nimo, gusto na ko mabuhat nimo. Ikay tig training sa mga leon dito. Oh, ikay tig training. Ikay tig training sa mga leon. Oh. Leon. Ano yung mga leon ng mga lasang na to? Oh. Okay rin mo. Eh, sugalan na lang ako. Ikay kuwaon na mong trainer. Yun. Oy, sir. Oh. Ako na ko anon. Total, Ay, lasa. Ako, di ko mo palibat, ana. Sukalan ana ko, pero katong leyon sad. Ako pang kuano dan nga may kuan jud. Lasang. Rabis ang uban nga mga leon. Rabis ang uban nga mga leon. Ron, di ta mahadlok ana. Si Manoy Chris TV, kung unsay desisyon nimo, kung mugo ka sa tuang shooting, nga nasa Lasang bitaw na. Oh, why problema? Approve. Bye ko na, bye. Bye na. Bye na. Pero, wa may problema. Eh. Kanang lasang. Asa may lasang dire nga naa diri sa tuwa? Dito dapit sa MC yun. May MC. So magda siguro sila leon ay kay wa man nay leon diha. Oo ba, padadaag leon. Pero ako ng armas ah, may akong kanan natay kuwan, natay armas. Eh, Unsa man pana kaya nimo. Di, armas yun nga, tinuod yun. 57. Madana. Oo, ano ba? Nya kay handler maga ika may trainer sa mga leon siguro imo nang mga badi-badi nimo sa inyong kuan sa inyong kaning salida ninyong mga leon. Kana ba kanang inig naa ka dito sa lasang. Ah, sige, kuyog nimo upat ka buok leon. Oh, may atake ang kaning kontra. Mao to imong sige paka. Kamanan to nimo mao to musunod yung leon sa imong sugo. Layat to nga to ang mga kontra. Mao siguro gusto matabo siguro ni Drake Rabal siguro. Ana. Oo, dyan na. Bagay na yung resulta. Approve! Sige, okay ta to. Deal ta to. Oh, Eh, deal. di ba layat-layat bitaw sa Oh. helicopter? Sige. Problema na. Sige. Atong ina. Eh, ina ka no sa? Agosto na pon. So karon pitsa 19, 20 ugma. Mga sunod semana. Oh. Eh, approve. Okay mga idol. Oh, ako, sugot ko, dahil bago na kong shooting. Pag makalampot ko, Pwede kayo. Taas kaya ang akong garbo. Eh kay handler na, bro. Dali ra man tudluan mo kana kung saan na. Ah, way problema. Ako ray bahala na. Latos. Pwede latos siguro. Latoson ni mong kuan. Leon, sig mamaak sa inon. Way problema. Approve. Sige. Well, ako, pag makapatar ko, ang akong pinakamigo nga pulis, Proud kay ka. dito na nako pasagdan yun. So salamat migo. Ay, to. Approval gyapon. Ah, ingon man siya una Mayo di atong ako anon. So Agosto ba bitaw? Basta makalampot lang ko sa akong Okay kay migo. kuha na. Ano yun? Gota na. So mama bitaw, lasak. Oh, Ibaw mo ta ng mga litag-litag. Sus, away problema. nang litag ba? Litag Ay, lang nang mga ako day. Kaya ko kung oh yun. ano na to. Kinsay malaang. Sige, shooting bitaw na. Sige. Madana sila Leon siguro. Idlas na nga Leon pero madara siguro nagkuan. Maamor na kay. Ah. Ay, ka na. Ada na. Eh, kung Iyon. Sige. Okay, migo, okay. Ingna Jerry Craba Idol, okay. Okay. Idol. Sa pinikulang Angel de la Guardia. Mo ni siya? Nagda? Oh. Idol. Idol. Grabe. Kapila na mo gibalika ang imong pelikula Angel de la Guardia. Si Jerry Crabal din ang nagda na day. Oh. Wow, idol. Shout out ni mo idol, Jerry Crabal. Pinaka-idol ka ni Migo Kulapo. Mo na nga ni kontak ko nimo kay para makaistorya mo. So, kuan lang, risgo lang gamay mong kuan pero dara na kay naa lasang raw na. Dara na eh. Ako Balibad. di ko mo palibad. Approval. Approve, sige. Sunod semana. Mga kuan. Idol, ya bye-bye na. Ina idol. Bye-bye, Okay ra. idol. Mga viewers. Fight. Ah, viewers. Kaya. Akong naka kuan ron kinsay nakagunit sa mga cellphone. Di ko moatras. Sige. Sudlan yun na nako nga angay nako kuanon. Kaya kayo na. Bye-bye, mga idol, kaya kayo. Bye-bye. Kaya kayo na nako. Yahon ko na. So, si Mana. Ugayon ko na. So si Mana. Sus. Sige. Salamat, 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 salamat kayo. Salamat, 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 mga salamat, idol. mga idol, salamat, mga idol.